ano magag 5 sino. Guys, mga on may dinis na agad guys. Na among kikit guys oh. Nagtapok may din na si Coco. Nagdasi naglingkuranan nga pilo-pilo. Ko. Bansi. Mansay. Pwede naman para hugas na siya. Ayun na yung mga kamuti na sa lata guys kay. Hugas na. Buwan naman. Ate. Mga galman si ate. Ikaw hawid doon na. Habis motor be. No. Oh, gini. Paano din panggamay naman? Against the light. Yawa, pati na pautang. Yawa. Guys, Sa ating kami siya mo. Video. Ya, tayo. Kamera mo na. ito bo namin paling hindi yung motor sa tuno. Dili against the right na, di ba? Kapapa. Oh. Gusto ko siya makita eh. Nani sa kamot. Kamot. Oh, wala, iba lang na kayo. Ito na siya.